Daiguntang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daiguntang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, hubulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang hingpit nga pagkasulbad nining COVID-19, nga magpadayon na unta ang atong nag-anam na kanormal nga kinabuhi. Ato sang iampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga siging tabang sa atong panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kaming nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeo. May usa ka gulang-gulang na og tinahod kaayo nga magtutudlo sa balaod nga ginganlan og Eleazar kansang bakba gipugos sa pagpanganga aron mukaon siya og baboy. Apan gipalabi niya ang usa ka dungganan nga kamatayon kaysa usa ka kinabuhi sa kaulawan. Busa giluwa niya ang karne ug miadto siya nga mahinangpon sa dapit nga pagasakitan. Gipakita niya unsaon sa usa ka tawo sa pagbaton sa kaisog aron pagdumili sa mga pagkaon nga mahugaw bisan kun kini pagabayaran nila sa ilang kinabuhi. Ang mga lalaki nga mao'y nagdumala sa sakripisyo, mga higala kanhi ni Eleazar sulod sa taas nga panahon ug tungod ni ining panaghigalaay giingnan siya nila sa tago sa pagdala og karne nga mahimo niya pagkaon subay sa balaod. Igo lamang siya nagpakaron ingnon nga mikaon og baboy, miingon sila,
ug niining paagiha dili siya patyon. Apan si Eleazar mihimog usa ka hukom nga takos sa iyang ubanon nga buhok ug sa iyang kagulangon. Tibuok niyang kinabuhi nagpuyo siya diha sa hingpit nga pagsugot sa mga balaan nga balaod sa Dios. Busa mitubag siya, patya ako karon dayon. Ang maong paglimbong dili angay sa usa ka tawo nga may panuigon sama sa ako. Daghang mga batan-on maghuna-huna unya nga nangulipas ako sa akong pagtuo human sa akong kasiyaman katuig nga panuigon. Kung magpatuso-tuso ako nga mikaon niining unod, aron lamang magpuyo og dugang o nga diyutay panahon, kini magdala kanakog kaulawan ug magpahisalaag sa daghang mga batan-on. Sa pagkakaron, mahimo tingali nga makalingkawas ako sa inyong pagabuhaton kanako, apan mabuhi ako o mamatay, dili ako makalingkawas sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Kung mamatay ako karon nga maisugon, kini magpakita nga angay ako sa akong taas nga kinabuhi. Kini magbutang usab og usa ka maayong panig-ingnan sa paagi nga ang mga batan-on kinahanglan andam ug malipayon sa pagpakamatay alang sa atong balaan ug tinuod nga mga balaod. Sa pagkahuman niya sulti ni ining mga butanga, miadto siya aron sakiton ug ang maong mga tawo nga nagtratar kaniya nga maluluyon og pila ka gutlo una pa kini mahitabo. Karon mibato kaniya tungod kay naghuna-huna sila nga siya nagsulti ingon og usa ka tawo nga buang. Human nila siya bunali nga hapit na siya mamatay, miagulo siya og miingon, ang Ginoo nagbaton sa tanang balaan nga kahibalo. Nahibalo siya nga makalingkawas unta ako niining makalilisang nga alantuson og kamatayon. Apan bisan paniana, siya nahibalo usab nga malipayon ako nga nag-antos ni ining mga butanga tungod kay nahadlok ako kaniya. Busa namatay si Eleazar. Apan ang iyang maisugon nga kamatayon gihandom ingon og usa ka may mayaon nga panig-ingnan dili lamang sa mga batan-on kundi usab sa tibuok nga nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagalig-on kanako. Ang Ginoo nagalig-on kanako. O Ginoo, pagkadaghan sa akong mga kaaway, daghan ang nag-ingon kanako. Daghan ang nag-ingon kanako. Walay kaluwasan na lang kaniya diha sa Dios. Ang Ginoo nagalig-on kanako. Apan ikaw, o Ginoo, mao ang akong taming, akong himaya. Imong gibangon ang akong ulo sa pagsangpit ko sa Ginoo. Iya akong gitubag gikan sa iyang balaang bukid. Ang Ginoo
paghigda ko diha sa pagkatulog, nahigmata ako. Kay ang Ginoo nagalig-on ka nako. Wala ako mahadlok sa daghang mga tao, nagalaray batok ka nako. Sa tanang kiliran, tindog o Ginoo, luwasa ako, Diyos ko. Ang Ginoo nagalig-on ka nako. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, kanaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus ni padayon ngadto sa Jericho, ug samtang miagi siya may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kon kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoy sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat ka pilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang istorya nga si Sakeo midawat ni Jesus sa iyang balay. Pero si Jesus maoy mihangyo or mitanyag nga adto ko sa imong balay karong adlaw. Nya unsa may hinungdan nganong si Jesus miingon nga moadto ko sa imong balay tungod kay si Sakeo naninguha pagtan-aw ni Jesus. Kani bitang atong pagpaninguha
nga mutan-aw tas Ginoo. Ang Ginoo sad mo premyo sad nato, dili lang ta makakita niya, mo puyo pagyud siya kuyog nato. Kumusta man ron mo sa inyong balay? Kuyog ninyong Ginoo dito? Naninguha mo tan-aw sa Ginoo? Wa mo ka kita. Si Sakeo, dili lang nakakita sa Ginoo diha ni Kristo, ni Jesus ba? Isip tao. Ang iya yung nakita, ang Ginoo yun dinhis kalibutan. Ngayon sa magnaong ang Ginoo dinhis kalibutan nga nakita ni Sakeo. Mura ba gipakita ni Kristo ba nga ako ning kamot ka nga kakita ka nako, naapay nindot nga tan-awon nga mao gid na akong presensya. Unsa man? Wa mo kabantay? Nibarog si Sakeo og niingon, katunga sa akong bahandi, kay dato man siya, kay pangulong siya sa Cobrador's Buhis, katunga sa akong bahandi, ihatag nako sa mga kabos. Nakita ni Sakeo ang naong ni Jesus diha sa mga kabos. Kamo, kakita mo sa naong ni Jesus sa mga kabos? Dubag. Kay nga to rabang tan-awon nga Hesus, kanara gyud nalansang sa cross, kanang naas divine mercy nga nagsidlak ang kamot, naa sa Nazareno, kanang gapas-an sa cross, naa sa ninyo, hapit na rabata magsugod na sad sa atong kaning Christmas, kanang naang gibutang nga ninyo nga atong kugos-kugoson. Mao na atong sigyag tan-aw nga naong ni Hesus diha ni Santo Niño, di ba? Pero ang tinuod nga naong ni Hesus mao ang mga kabos. Mao na nga niingon si Kristo, bulahan kamong mga kabos. Nga naman, kay ang akong naong naa ninyo. Nga niingon sa dayon siya, unsay inyong buhaton ngadtos mga kabos, mo inyong gibuhat na rin ako. Nakita ng Sakeo. So grabe kay si Kristo ba, dili kaniya pahunongon og tan-aw anharas iyang naong, mukuyog siya nimo, nga iya dayon kang pakitaon sa naong sa mga kabos. Nindota, no? Nga, saman, mutabang na muros mga kabos. Na ako'y project sa akong birthday o makaabot ko karong 24, manghatag kog 5 kilo rice ngadtos mga kabos natong parishioners. Mga tulo na ni kaadlaw na kong announce, mga 60 pa man ka-packs ang gi-promise, pero wap arbasan mo abot. Ambot, og napabakay mo promise, ani, nagkinahanglan ko og 2,100 ka mga tag 5 kilo packed rice. Para nis mga kabos. Nya, og mutabang mo nako, makasaulog ko sa akong birthday, nga malipayon, kaya nga akong kalipay ang paghatag ngadtos mga kabos, dili ang bagsigig kaon anang litson, kay tiwasono na rabaning lawas nako. Og kani akong edad 58 na gud, muna ang ako na lang sang isimbolik og hatag 58 ka kabos nga pamilya matag kapilya mo'y akong hatagan. Di ba? Di mo malipay na. O mo na, hatag sad mo. Muingon man hinon, apil na miani. Mo ana man noon. Ayaw mo ana. Kamoy hatag. Kita'y manghatag. O ana lang god, 5 kilo rice. Simple ra na. Kamong tanan din ni manghatag mo. Abot sa tingali mo 2,000 oy. No? Nga pun anak ko gamay na kong kulikta. 100 ka. 100 ka packs. O okay na kayo. O ikaduha nga kabos karon mao ang atong parokya na atay project na kinahanglanon kay nato or projects ang duha ka buildings o ang pagbayad aning yuta na ato karong na sugdan og bayad. O kana nagkinahanglan sa taana og
mga 60,000 kaslats nga to divine unity, prosperity, and satisfaction through San Vicente Ferrer and Mama Mary, or DOPS SBF MM. Kabus ang atong parokya. Dato na kay napadiroy, kadaghan na ng imong gipanghimo diha. In relation sa nahuman, dato. Pero in relation sa wap-an nato mahimo, pobreta. Amo na, lipay punta nga naanay jutay magyapon. Pero okay na niya. Kuya, ora ba kayo ning numeros na hali nato na as of yesterday? Ambot na timingan ba ka niya? 666. 666. Allergic ra ba kayo ani ang ubang mga tao? Yung si hala, si Father, nag-666. Anong day? Mao na siya. Ang nahalin pa, nga slots. Niya ang kuwang pa nato, 59,334. Daghan pa kayo na. Pero kung mubati ta, ang San Vicente Ferrer, kana ganing pari sa liluan, nagkinahanglan di ay. Sa ato pa kayo nagkinahanglan, kabos. Mao man na ang kabos, kana man ang nanginahanglan. Ang kabos ba? Mo'y nanginahanglan. Mao na, si Sakeo may padayon. Kinsa maning kabos nga nanginahanglan. Nga nindot sa ning level sa realization. Niingon si Sakeo diri, ug kun aduna ko'y nalimbungan, ako bang natikasan, ulian ako siyag 4 kapilo. Kanibita mga tao nanginahanglan, dili ra na ang nanginahanglag kwarta. Doon na sa mga tao nga nanginahanglan og hustisya, justice, kaangayan. Karon daghan nato wa mohatag og hustisya. Na may mga dato kayo sa kwarta, pero way hustisya. Pananglitan, asawa gibudhian sa bana, kay ang bana nangabit. Hustisya di ay na nga mangabit ang bana ngadto sa laing babae. Kung makaamgo ang bana nga makigsuod siyang Kristo, makakita siya ang iyang asawa, iya di ay gihimuan og inhustisya. So ulian niya og 4 ka pilo. Nga unsa may iyang iuli. Nga imbis sa una, adto siya dito sa iyang kabit, 3 ka oras o 3 ka adlaw, nga mauli ra sila sa iyang 2 ka adlaw, nga 3 na sad ka adlaw dito. Karon usa na lang ka adlaw dito. Pila man ang 4 ka pilo? 2 times 4. Sobra sa dayapon, no? 8 siya kaadlaw diri. 8 siya kaadlaw sa iyang kuan, iyang asawa. Niya igumag 8 kaadlaw, report na po siya dito. Usa kaadlaw o naulian na niya og 4 ka pilo. Niya kung daghan na siya adlaw nga spend sa iyang asawa, igakos-gakos iyang asawa, basig malimot na siya atong iyang kabit. Di ba? Niya ang asawa sad nakakita sad ni Kristo, nakaamgo sad nga sa una kun mugakos iyang asawa, iyang bana, iyang iwakli kay alimuot, iyang iwakli kay kapoy, iyang iwakli. Karon sad ulian sa niya 4 ka pilo. So kung pananglitag nawakli niya kanapo ang iyang iyang bana sa una, iya sang gakson og kapila man 10 times 4. 40 sa niya ka gakos sa to pa sa 8 ka adlaw nga na ang iyang bana, at least gakson niya ka 5. Iyang bana buntag snacks niya, odto snacks unya gabi ana mahibong ang bana ano man kaday magsige na magkagakos na ko giulian lang na akong 4 ka pilo nga akong inhustisya nimo. Ako sad bitaw ni asad ko din hiron kay ulian sa nakog 4 ka pilo. O di wa na papas ang sala. Unsa man dayo isulti ni Kristo? Ingon des Kristo, karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya. So kamong mutabang nako pagpanghatag og 5 kilo rice ngadto sa mga 2,000 sa pagsulti na 2,001 ka mga pamilya more or less sa atong parokya, ang kaluwasan moabot ninyo. Nya
kantos ang inyong gitikasan, kantong inyong gitagaan og mga binuang nga istorya, uliig 4 ka pilo. Nanglitan ang imong anak, imong nabalikas og mga katulo. Nabalikas nimo siya. Hala, ulii og 4 ka pilo. Pilam na? 3 times 4. Pilan? 12. May mo kwenta de 12. So imo na sad siyang daygon og 12 ka higayon. Believe jud ko nimo dong. Sa una imo mo siyang gibalikas ikaw no, gadako lang ng kaon imong panuwaya ka. Unya, wa gyud kay ayo. Mo na imong gisulti. Karon moingon na ka kadayeg jud ko nimo kay may kay kang mukaon. Nindot kay kag appetite ana. Liwat jud kanako. Kana dugay kang masakit ana. Ana. Siya napakay giloto dito gutom naman sa loto ano sa nimo kaso ikapila na ni ikawalo naman ang kaon niya. Pakanon lang gyapon nimo di jud ka magyaw-yaw hangtod moabot ka 12. Ana, wa na naulian na. Kani quantifiable lang ni nga pag-uli. Pero kaning 4 ka gatos, asa na 4 ka pilo pasabot, wa gid na siya'y hunong. Kay kana magong 4 mao man na siya ang symbolic nga number sa gospel, di ba? 4 man ta ka gospel, mao sa nay symbolic number sa whole world, north, south, east, west. O ana, sa ato pa tibuok na gid nimong kinabuhi, imo na siyang higugmaon og hatagan og hustisya. Kini siya mao ni ang gihulagway ni Eliasar diri sa atong unang pagbasa. Niingon siya, palabihon nako ang mamatay nga nagdaig sa Ginoo kaysa magpakaaron ingnon ko sa matas mga tao, pero ang Ginoo nakakita kanako. Kana bang tiguang naka nya magsige lang yapon kag pangasaba, dili na naangayan nimo nya sige kag simba. Ang imong ba hugaw mo to, ang iyang ba di niya ikaon og karne nga hugaw kay di na kuno mo angay sa iyang edad, kay tiguang na siya. Nya kanira bang mga tiguang sama sad nako, tiguang naman sad ko, kita rabay dali kay masuko no. Nagpakauwaw lang tas atong pagtuo. Matod pa ni Eliasar, akong palabihon nga mamatay aron ang mga batan-on makakita nga gitinuod din akong puyo ang akong edad, isip magtotoo. Kamo, sige mamugsimba din apil na mong naas online, sige mamugsimba. Kumusta man inyong ba? Gigamit ba ninyo sa pagsulti o sa pagsangyaw sa mga Diyos noon nga mga pulong, o hugaw kay mugba, libak dito, pamakak diri, pangasaba diri, paninghag dito. Ana, basing na ana, paningil anang utang, ana, panghingalan og bagagnaw anang wa mo bayad. Nya kana sang mga tawo nga naigo anang mga pangural nga di nakaagi, magsigi sad tunglo, may ratag mga matay mo, may ratag makubid mo. Ayaw, higugmaan ang nangural. Total impiernohono naman na. Ikaw nga gikuralan nga piit na kaayo, antusa. Matod pang Eliasar, antuson ko ning kasakitan. Nga naman, para nga ako mahimong angayan. Mo na ingon si Eliasar, makalingkawas baya gid unta ko, pero ang Ginoo mo'y naglig-on kanako aron moagi ko aning pait og sakit na kamatayon. Kanindot no? Mo na nga atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, ang Ginoo naglig-on kanako. Nanindot ana, mo na lig-onon ta pero magsugod na sa atong interest nga mutan-aw sa Ginoo. Mo na karon friend sa kiyo, exert effort. Kung saan man pag-exert og effort, mangadji ka santos nga rosaryo, mubasa kas Bible, unya mamalandong kas kinabuhi sa mga santos, anha man nato diha makita ang Ginoo. Kana bang mga malandong kas kinabuhi sa mga santos ang nakapahigmata gid nako pag sigig sud aning sigig rosaryo kadtang Birhen sa Fatima. Mao datong suporta kog maayos kapilin niya kay kana ganing ang Fatima gyud gamay pa kaiko kana bang itapon-tapon ang Fatima ngadto sa laing balay ba ana kuyog mami ana dito sa bukid, mukuyog mi ang akong mama silas papa magsigig rosaryo subay sa daan
kaming mga bata, tuam is daplin, sige pangitag kaka, sige pangitag kaka, kaka ray amo, igabot nga tos balay, mangadji pa man na dito, ato amis tugkaran, sige bugno sa kaka. Pero mo ito hinungdan nga nung nasuod mi, hangtod, nahimo na gyud kong kanang di na mangitag kaka, mangita na kong mga kantas, kapilya, akong duyugan, katunon, na siya. Nga ikaduha din kada San Roque. Kani San Roque, may kainis tanan. Ako nang gihuna-hunaan sa una kanang pag-ingon bitaw nga wala na siya mailhi sa iyang uyuan. Ana ba? Kanya gibilanggo siya. Ako ganang ma-imagine sa una bata pa ba nga. Tag-iya man ta siya sa iyang balay, nga gibilanggo na noon. Nya wala sa gid siya magpaila. Kana ba? Gusto yung muantos. No mo na ang nakat-on sa kog antos-antos, ginagmay. Ginagmay lang. Kamo mo antos mo. No, sige, hatag mong bugas, palit pagin mong slat. Kana, daghan kay mo pag-antos ana, pero daghan kay malipay, no? So inauton ta kining atong slat igsunod semana karong Domingo mahimo na ning 6,660. Oh, nindota no? Kuangan lang ko sa kasiro. 666 man kuangan ko sa kasiro. 6,660. Pero depende nas mo antos og palit. Depende sa mangita sa naong sa Ginoo. Ug daghan tang mangita dinhi ta makakita sa atong katilingbanon nga paghigugmaay. Nindog ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mag-ampo kita nga masaligon uban sa atong dakong tinguha nga makita nato ang naong sa atong manunobos. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga sa kanunay maghari ang gugma ug panagiusa ilabi na sa mga nangulo niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod, nga sa kanunay ilang panalipdan ang katungod ug dignidad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga magapatuna sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hukong sa katilingban, nga magapaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga makaambit na sila sa kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoo, panalangini kaming imong katawhan dawata ang among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, piman sa mong gugma, sa upang samdusa.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay ang imong hinigugmang anak mao ang pulong nga nagbuhat sa tanan, siya ang among manluluwas ug manunubos nga imong gipadala kanamo. Nahimo siyang tao ug gianak ni Maria nga Birhen, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Misugot siya sa imong pagbuot ug nakapanag-iya alang kanamo og santos nga lungsod. Midupas siya sa krus aron paglaglag sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagaduyog ang tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon,
ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa'yo ta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon sa adlaw. Tubasayo kami sa makasalan, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasara ka namo. O dili mo kami itlogyan sa mga pagsulay, inunuan sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo manangging harian, tanggahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Way sama ang gugma sa Dios salang kanimo, kinabuhing giulang aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa tao gipapas, pasay lugugma ihatag sa Dios. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma, kinabuhi tanawa ang Diyos pamatia, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo, imo pamatiyo. magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip
maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kaluwasan. Luwason ta ni Kristo. Ang ato lang buhaton, maningkamot gitag tan-aw sa naong ni Kristo. Labi na gyud ang iyang naong isip kabus ug isip hinikawan sa hustisya. So usbon ako update sa atong Saint Vincent Ferrer audi DOPS SBFMM ning abot na ang atong halin as of yesterday 666 slots. Pakpakan na to ang namalit. Hinaut unta nga daghan pang mupalit kay naluoy sa atong parokya nga kabus nang inahanglan pataog 59,334 slots. Dali ra maning mahurot basta magpakabana ta. Nya ako sad nagkinahanglan pa ko og 2,000 ka 5 kilo packed rice para ihatag sa atong mga igsuong kabos sa dili pa ta mga matay. Nya og mamatay na ta, mangadji taron sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramentos pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong madanag kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaasad kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan